Yo yo yo! Hello vlog! Welcome to my guys! Bonyek here para na sa atong another pursuit adventure. For today's pursuit guys, magtagay taog bahalina. So ang bahalina di ay gikan ni siya sa punuan sa lubi. Lisod pag punuan nagsaging no, bitaw joke. So kung nakadungog na mo din before ni mahimong balina, muagi tawon po ni siya pagkabahal. Kanang tamis-tamis bitaw, gamiton og parang para kinilaw, para lamian. So karon guys, ato na pong bisitaw ng atong higalang si Nilo Varquez, gagaw no na gamay ha. So usa ka manananggot or tigkulek og fresh tuba gikan sa punuan sa lubi kada adlaw jud na og atong tanawon og unsa kasadyon ra ba ning ijang hipagaymuon. So sa kada adlaw musaka jud ni sinili og dagan-dagan pud nga punuan nga lubi nya. Siyempre di jud mawa jud ng lagaraw para mangulikta og gitawag nato og bahal. FYI mga amigo, ang original nga color sa bahal gyud guys is puti jud na siya. And then butangan lang na siya og gitawag na tugtungog mo nang color orange na, okay? Or search Google refreshing, sweet, fresh from the coconut tree. Tuba mo diha guys. So after na mumuban ni Nilo, manguha og kanang fresh tuba, nakuno na pa murag lami sa mo magkinutil da. So mao ni siya ang kinutil guys. Fresh tuba nga initon, chocolate powder, fresh itlog Bisaya, tablidja and sugar. Agoy, kalami gyud. So mo na ni karon, amo sang i-enjoy ang kinutil guys ha. So, salamat sa kanunay pagsuporta sa Pursuit of Coconut guys. See you again sa atong next pursuit and adventure soon. God bless. Bye-bye!